Saluduhan ta kining usa ka empleyado sa DPWH sa Caraga Region kinsa nag-uli og kapin 360,000 pesos ngayang nakita sa dalan. Ani ang report. Gipasigarbo karon sa DPWH sa Caraga Region ang ilang empleyado nga si Bernardo Falsis de la Cruz, 56 anyos, nga nagtrabaho sa building maintenance sa Buhatan. Kinihuman nga nag-uli kini og dakong kantidad sa kwarta ngayang napunitan. Matud kang de la Cruz, kinsa taga General Santos City ug nagpuyo sa bunkhouse sa DPWH sa Barangay Duongan sa Butuan City. Pauli na siya dihang nakita ang usa ka itom nga bag sa tunga sa kalsada. Gipunit niya kini og pag-abli, nakita niya ang daghang kwarta. Pag-abot kuno niya sa bunkhouse, gihap niya ang kwarta og mikantidad og 360,000 pesos. Wa kuno siya mahimutang apan desidido kining ibalik sa tag-iya ang kwarta. Ay limpyo akong konsensya kay at least wala pa tilubahon bisag kay kinsa. Tapos na lipay pud ko kay nakatabang ko bisag sa gamay ra nga tabang nga nabuhat nako. Pinaagi sa tabang sa kaubanan niya sa opisina, nakontak nilang tag-iya sa kwarta nga si Jean Hinayon, usa ka supervisor cashier sa San Isidro Upland Farmers Multipurpose Cooperative. Ilabihan ang kalipay niini kay nagtuong kuno siyang nabili ng kwarta sa gisakyang utility jeep. Saludo sab ang DPWH Region 13 sa gihimo ni De La Cruz. Akin nararamdaman, very proud ako na siya narito sa aking regional office. Ibig sabihin niya na isang na katawad talaga mapagkakatiwalaan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.